Hello guys, welcome back to my vlog. So, ang atong video karon maadto mi sa amo ang kamutihan, mag-updates mi. O kuyog nga mo ang apo na nagtungtong sa buko sa iyahang apuhan. So, uban ni minyo sa amo ang pag-updates. So, let's go. Sorry tadi napita. Nindot kayo og view. Tapos James to ang to. Hindi kamutihan din he. Tora kung apo. Kung apo nagbarog. Tungod to pag juni sa ubos. Kamutihan. Updates me. Kita ako ba? Kita jud. So, Dakos ko ma. lingaw kay tadig sorry. Dakos ko. So pauli na ta guys. Nahuman namig sorry dito sa amo ang kamutihan. Nag-updates lang mi. Ana pa jud ay daghang mga dahon. Sunod ato na siyang kauto na pa jud siguro na mga unod kay daghan pandahon. So salamat sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Manghinaot ko na jud mo kanunay mo like ug mo follow. Ug mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.